Hi mga katamsi, so naa na po ani ato ang vlog nga napanos. Karon pa dyan din ako na-edit kay tungod aning na busy kanungay ta. So, kumusta naman mo dira mga kamaritis? Okay pa ba inyong mga baba dira? Sige pang nantay sa ubang tao. Anyways, highway. So, gikan day ana ni Ponsing dito sa Tabo. So, nagpalit ko og gamay nga isda kay para amurang isugba ba. Then na ako gipalit pod na puto kay para pagpari sa isda. So, while nagsugba mi dira ang akong kuya kay nagitiwas niya og himo ang bangko diri para sa payag mga katamsi ba. So, dira nagkaon ko og kanang ice cream. Ice cream na ba hinuon ang ice candy? Ang unsa naman taong kaday. So, ice candy, lami kaayo ng mga katamsi. Ako'y naghimo, syempre lami kay ako'y naghimo, di ba? So, giparisan lang pud nako kaluhalo no kay para kuan ba gipas forward na lang na nako no kay para dili pud mo ma boring ba. So, paspas kay ko nakakaano kay skin dira pa. Sige kapoy na magog voice over niya bati pa kay tingog gala sige ako na lang ni igbutangan og background music. Background music na no kup kapoy. Ang ikaw ang aking pag-ibig. Ikaw ako kanan wala kahibaw sa lyrics. So, dara mga katamsi, gihuman na dyan sa akong kuya, nagkuha na lang siya, naghimo og lamisa, kay para naa sila'y katagayaran, sa payan. So, dugay kay tanahuman og suba, kay medyo dagan-dagan na ito akong napalit na 1/4 na isda. Pero kulang ra di ito na mo, kay daghan kayo mi. Lami kay to, kangag suka, og halang kaayo, na suka. Aon sa di ay. Og di ara ako nagpatabang ko ni Punsing kay medyo init kaayo ang atong kalayo dira. Ana abay kayo nga bugnaw. So gigotom na jud ko dira mga katamsi pero dili halata kay tungod sa atong lawas nga tambok kaayo. Charis, buyak po yung taon, oy. Tamsi is a new sexy. Chubby is a new sexy. Tambok is a new sexy. Mahala naman dira. Nidagan si Ponsing kaya na inipalit. So ako na lang ang nipadayon dira og kanang luto mga katamsi kay si Ponsing na inidagan siya ka-duty sa tindahan kaya na inipalit. Kapoy makayo barog-barog. So siya ay mo barog. So dagan siya maayo ay murag kingkoy. So pagkaman na magsugba dira o di ara magbukbang na ta. So nagkuha ako dira o upat ka buok nga isda. Diba? Kagmay mo gud siya kaayo good. Di mo nang puto akong gikuha gamay ra kay saon duha ra makaputuhan akong napalit mga katamsi kay hala in taon mga katamsi ang puto karon mahal na kaayo guys. Sa una ibaligya ra na namo tag 5 ang putuhan kundi G's. Ay ang kinamayan guys sa una G's ra yang 5 ang walay kamay karon guys. Hagoy makabuslot na sa bulsa usa na ka kilo ang usa ka putuhan na puto tag 40 na ang puto. O diba? Balit na lang natong bugas no. Pero saon taman nga mao naman jud ni naalad naman tag kaon-kaon og puto so magkuan jud ta kana magpangita kita diba? So mao nang magpalit na lang kog duha ka putuhan o diba? Palit ko 80 na lang duha ka putuhan mga katamsi uy. Pero gibaliwaran na to kay lami man tayo siguro diri na lang kutob o bahala na mo dira. Bye, mahal ko kayo bisag tambo kay ko. Oo.